Sabat. Atong hisgutan niining adlaw sa Hulyo 12, mao ang atong morning devotional nga naguluhan, ang mga bata ganahan sa pakiguban sa inahan. Ug ang atong teksto makita sa Proverbio 31:28 nga nag-ingon, ang iyang mga anak mubangon ug magatawag kaniya nga bulahan, ang iyang bana usab ug siya nagadayeg kaniya. Ang puloy-anan angay nga maoy pinakanindot nga dapit sa tibuok kalibutan alang sa mga bata. Ug ang presensya sa inahan maoy labaw nga makapadani sa tanan. Ang mga kabataan adunay sensitibo, may gugmaon nga mga kinaiya. Dali ra kaayo sila mapalipay ug dali ra usab mapasubo. Ang gagmayng mga bata ganahan og pakig-uban ug talagsa kaayo malingaw nga sila mag-inusara. Nangandoy sila sa kaluoy ug gugma. Ang mga butang nga ilang ganahan buhaton sa ilang hunahuna makapalipay usab sa ilang inahan. Imbes nga abugon palayo ang iyang mga kabataan, aron nga siya dili masamok sa ilang saba o masulan sa ilang ginagmay nga mga hangyo. Tuguti nga ang inahan magplano og kalingawan ug gaan nga trabaho aron adunay mabuhat ang aktibo nga mga kamot ug mga hunahuna. Pinaagi sa pagsabot sa ilang mga pagbati ug sa paggiya sa ilang mga kalingawan ug buluhaton. Makuha sa inahan ang pagsalig sa mga kabataan. Pinaagi sa mapailubon, mabinantayon nga gugma. Mahimo niya nga ipabalhin ang mga hunahuna sa iyang mga kabataan sa insakto nga padulnan. Nagapasantop diha kanila sa maanyag, makapadani nga mga kinaiya. Ang mga inahan kinahanglan magmatngon nga dili nila mabansay ang ilang mga kabataan nga kanunay magsalig ug magunahuna sa ilang kaugalingon lamang. Ayaw gayud sila tudloi nga makahuna-huna sila nga sila mao ang sentro ug nga ang tanan kinahanglan mahitabo sumala sa ilang gusto matuman. Ang ubang mga ginikanan magahin og daghang panahon sa paglingaw sa ilang mga kabataan. Apan ang mga kabataan kinahanglan mabansay sa paglingaw sa ilang kaugalingon, sa pagkat-on, sa mugnaon ug pagbaton og abilidad. Sa ingon ni ana nga paagi sila makakat-on nga makontento sa ginagmay nga mga kalipay. Angay sila tudluan sa pag-agwanta sa ilang kinagmay nga mga kaguol ug pagsulay. Pagtuon aron ikaw makahimo sa pagsugyot ug mga pamaagi diin ang mga kabataan makakat-on nga magunahuna sa uban. Diha sa pulong sa Dios ato makaplagan ang usa ka nindot nga paghulagway sa usa ka malipayon nga panimalay ug ang babayi nga nagapasiuna niini. Ang iyang mga anak mubangon ug magatawag kaniya nga bulahan. Ang iyang bana usab ug siya nagadayeg kaniya. Bag-ampo kita mga kapaglaom. Amahan namo, nalipay kami niining mensahe nga diin nagatudlo kanamo mga inahan sa pagkahimong maayong sulundan sa among mga kabataan. Tabangi kami nga mahimo kaming suga nga nagaiwag sulod sa among panimalay ug nga adunay kalipay ang among mga bana ug mga kabataan sa among mga presensya. Tungod kay ikaw ang makita dinhi sulod kanamo. Amo ikaw nga gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.